Manahitay marang kakuha day kog itlog guys, tulo ka buok itlog og kuan kiyaw mo ni guys naong sa itlog kuan ay puntik-puntik dyan na si color nga pintik puwa og kaning kuan hanggang kauban din nag kuan nagsagi bumidad to si kuan si bor ya among gilapuan guys di ba kami din mga wakwak basta mga lupad mi dining duha amo lang mo pa rin tagang iro karo mo apel po naglupad Duterte ko baki nanay among gisod sa plato kay amo naman luto naman ni among gikuan kan-anan ni namo kuan ni nay kaning itlog ag nani kuan gahom manglupad mi ug tagaan pud mi kanang nay gahom nga makusgan mi pwede pud mi magboxing kuan ug tagaan mi gahom nga kanang nay di mi makit-an pwede pud mi manulis di zero pud mi manulis oy kay lisod na nga na pusilan sa amis kuan mga pulis moro ning kuha kay gituyo ni na kuan kay among lapuan among kanon kay moro man itlog pugo lapuas ang amigo ang isugog lapua si Jay tig lapua ako tig kaon pero mukaon man puto sila kay kami may nakakita dani amo maning kinitaan nadto mao ni ito tikling kijaw amo kurwak-wak ba kurwak-wak kung kining baya akong gi istambayan din bahay ni sa akong amigo si Bor bayining Bor gikan mi dito sa Gibo Bor ato na rin kanon Bor kaya magdungan tag panglupad sa Bor aga ko Bor ato ko sa Amerika Bor ikaw ato kas kuan Saudi pa Saudi ta di na guys damo na yung kanon guys itlog sa kuan kurwak-wak Kauna.